Crisis manager sa Lapu-Lapu City Mihulagway nga anana sa recovery stage kung nagplato ang kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Si Luan Merondina sa report. Kagahapon lang, tulo ka mga COVID-positive patients sa Lapu-Lapu City ang na-discharge na gikan sa Tambalanan. Kini naglakip sa inahan og anak nga taga Sunrise Place, Barangay Agos, ug usa ka grade 7 student nga taga Sitio Million Flowers, Barangay Luok. Niadtong Miyerkules, usa ka lalaki usab nga taga Sitio Toril, Barangay Kanhulaw ang naka-recover ug na-discharge na usab sa Tambalanan. Ang Lapu-Lapu City adunay 50 na ka mga COVID-positive patients ug 27 niini ang naka-recover na. Nakita na itong trend na murag hayag na. We can see the end of the tunnel. And ang atong campaign ron is more on how to sustain, prevent, and sustain. In short, we are now in the recovery stage. Apan alang kang Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan, di pa siya buot nga mukampante ilabi na kay wa pay resulta sa swab test niadtong mga nagpositibo sa rapid mass testing. Anhi ginato na makita no ang resulta gyud sa ato ang tawag ani sa ato ang rapid test no kinsa to dunay infection no kay nakita naman nato na doon na mga barangays nga sila nag-positive sila. Karon ang katapusang adlaw sa mass testing sa Dakbayan sa Lapu-Lapu apan lugwayan nila kini hangtod sa Mayo 18 aron makabot ang target nga gidaghanon sa mga individual. Sa pagkakaroon ana sa 52% ang napaubos sa rapid mass testing dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug malaumon ang City Health Officer nga pinaagi sa tulo ka adlaw nga extension hayan makabot nila ang 70% nga target. So far, ang Lapu-Lapu City, kanaging nami nakakuha mi og kanaging mga 46% pero gahapon ang turnout gahapon daghan kaayo kay probably ang mga tao bakibaw na tingay sila sa unsa ka importante ang mass testing. Ganiha, giblisingan na ang isolation facility sa Lapu-Lapu City sa Barangay Gunob. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besda.